Muni ang among mga bulak diri. Nindot kaayo nga naay mga bulak diri dapit sa tugkaran sa atong mga panimalay mga ka-subscribe. Aron kining bulak mao diri makahatag kanadtog kalingaw sa atong mga mata. Kini ay talong, diri nga sibuyas, so mauni ang among payag mga ka-subscribe. Kini ang among payag mga ka-subscribe, oh. Wala pa jud ni mo human. Temporary pa mi nagpuyo diri. Kay wala man ni kwarta sa wala man ni ka suhol sa papanday sa among balay o